Ug karon mga kasama niya ang sumpay ning atong sungilanon, si Celia. Gusto na siya mapapasakit ni Cecilia. Gusto na ka mo! Kunsano! Papsi! Kunsano! Papsi! Pili ko. Papsi! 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 Kondrado! Papsi! Kondrado! Papsi! Papsi, relax. Oh my God! Kondrado! Kondrado! John! John, ang imong amahan! Papsi! Ayaw, pagdoon niya! Hugaw ka! Kondrado! Mami, dadon na to siya sa ospital. Dili mayo ang iyang kahimtang. Fernando! Si Papsi! Wow! This is new! Ikaw ang nanghagad nako. O dito pa mismo sa ilang atubangan. I like this! Kaganina lang. Gusto na ko yung mga lapaon dito sa ilang atubangan. And now, you're so cold. Ipayag ko. Let me forget everything. Oh, that's my expertise, darling. Dili ta kalaktawan. Pahimos lang ta kag maayo ron. Oh, shit. This is huge. Mahimong flagpole. Oh, Public disturbance. usa! Ay! Andrew! Manners! Nagluhod ko kung makalit lang kag iya. Get up! No! Natiwasan ako nga kung nasundan. Nalimot ka ang doktor si Jude. He could take care of Tito. Bahala ka. Makalagot! Ako na inuon karon na nabitin! Buisit! Wrong timing! Wrong timing ba niyang atakihon, oy? Shit! Muuban ko. Diya ka lang. Dili ko gusto makita ka ng panagway mo. Ano? Drive. I will try to revive Papsi. Ang ginoo ka, Diyos ka! Walang ginoo nagway mo ni Sigurado, ha? Walang ginoo ta! Hindi ba yan? Unsay na hita po? Giatake si Conrado, ma'am! Si Sir Conrado! Oh, giatake ra di ay. Ikaw unta to! But anyway, dili na ko kinalang mo wish ni anak. Kaya ang last wish nako, natuman na. Ako na ang imong bana. Ako paghapon ang iyang asawa. Let me remind you, nga matod pa ni Andrew, nagkasa ka uban ni Jude, which is my boyfriend. Hinungdan, nga buot siya mo bowels nimo through me. And I love his vengeance. I will fully cooperate. Wala! Sala ba yan mo ni Ek? O kung sa pa, dili ba nga dugay naman sabda ninyong gibuhat si Andrew bisag sa wala pas na makasal si Cecilia? Oh, unsa? Iman tayo man. Hayop ka? Ano man? Hala! Ay! Ako ni mo! Dili mo balos ha! Dili mo balos! Bawal! Mapus na ni Cecilia! Unsa? Mapus ka? Oh! Well, good! Masimuon kong big time ang pagdapat niya aron makuhaan siya. Ibangnos di kasi to aron ginakuha ka ginoo sa na. Ay, kagusto ka ni mo. Murang kagbuang oy nga kusog-kus na kaya. Oy, gusto na itawan na! Nausa man itawan na! Connie! Ay, Connie, padali itawan na! Tabangin ko nila! Ibog doon ni Mamonik si Cecilia! Itabang ko! Masa na? Hay! Tato! Hay! Ay, Bida! Muna ka na! Karoon ka lang dyan ako makuntat na kambayhanak ka! Hay, Monik! Hay, lain-lain ko larong buhok, babay! Ay, ina ko, amikay!
hula ni Bayhana, da! Iyo! Bitso ng naong ni mo! Mamugno ka sa amiga? Anak ka sway na kanan ni mo? Dili na ko sulpon! My hair! Pawan na ka Bayhana! Shit! Imbot yung bagol-bagol ni mo, day! Basta naligo na ko ni Basta na! Magbayad mo tayo na iyong gibuhat ako! Magbayad mo! Kuni! Pakita nagbalik diri, day! Ikatlit mo ginang ni Mugli ka ni Ray paingos kalsada! Da! Salamat ni abot ka. May kakap lagi. Kuni. Ano naman eh? Simpat lagi. Ay, day, Ginoo ko. Buhi ka! Salamat sa Ginoo! Kano sa kalang mabalik, ha? Si Doc Jun, buhi pa ba siya? Day? Ay, naman sa manay. Kada kong istorya hunon ani ninyo. Ay pagsulti ko na umang nakikala. Kay nagkinahanglang. Nag-ikasulti ka ron si Cecilia ko ni. Mami. Mami, relax. Unsaon ko sa pag-relax. Kung nanada sa sud sa emergency room ang inyong aman. Conrado! Conrado! Igawas ng doktor. Doc Gonzales. Kumusta na akong amahan? I'm sorry, Joe. We did everything to save him. No! No! Dili ka na tinon! Dili ka na tinon! I'm sorry. No! Conrado! Conrado! No! No! Ayaw ninyo tapunin sa habol! Buhay pa ka na siya! Revive him! John! Revive your father! Conrado! Mami! Conrado, Mami. pagmata! You can't sleep me! Wake up! Wake up, Conrado! Conrado! Mami! Ah! No! Conrado! Conrado! Ikaw! Kamu ni Cecilia ang sanani ni Tanan! Inyo sa akin ni Tanan! Mami, I'm sorry. No! Dili ko madawat ang imong sorry. Pasayloon ko lang ikaw kung mabuhay mo pagbalik si Conrado! Mami! Bring him back to life! Conrado! Papsi! Get away! Ayoshin ka pa! Huwag kay katungod! Usa ka sa hinungdan ka namatay si Conrado! Mami! Ano, uy? Mao na nahitabo. Kinuha ko. Gaan ko na ni Andrew ang imong gisabak. Grabe ako. Dili siya mamati sa kong isulti niya. Sirado na iyang unahuna ko ni. Kasi kumuhaton ko ni. Gusto na sa mong pagilak. Mabdos ra ba ka? Di naman kaayos mong gisabak. Kalma lang. Magkauna-una araw niya si Andrew sa kamaturan. Kung malinaw na unya ang tanan. Ilabi pa kung makita unya niya nga liwat unya niya ang bata. Kuni. Gusto lagi sa pagilak, uy. Ay, sabi ni mga pagsuway nga miabot sa mga kinabuhi, day, uy. Sobra pa manis unos ug bagyo. Pwede mo prino sa kakapalaran. Hustisya sa panagsalang namong mga kabus, uy. Kuni. Aday! Namilang. Nang ano nagilak ka? Aday! Aday si Sir! Si Papsi. Kumusta si Papsi nang may balita na ba niya? Kikisi na nawag. Ay, si Doc John! Oo niya. Kumusta si Papsi nang? Ay, patay na si Papsi ninyo! Isama. Papsi! Papsi! Paibutan ko na si Papsi din sa Puninarya. Paulay na una, kung di bahala din eh. Natawagan ko na iyang sekretarya alas sa mga kinanglanon. Go home for now, Mami. You need to rest. No.
Dili ko biyaan din si kontrado. Siguraduhon kung dili makaduol siyang haya ang mga bagagnaw. Mami, Magbayad sila. Bayra nila ang ilang pagpatay kang kontrado. Ma'am. Cecilia, Jude, si Papsi. wala kita mahimo pa. May pahuay na sa Papsi. Now, pangandam. Jude, ano? We need to leave. Dili, Jude. Dili ko mabiya din niya. Dili ko biyaan si Andrew nga wa pa masulbad ang among problema. Dili ko siya pasagdan nga magtuo nga dili siya ang amahan sa kong kisabak. Kinalang mo biya ka na din samtang wa pa'y daw tang gibuhat si mami nimo. At tubangon pa si Mami. Cecilia, Kung ikalipay niya ang pagpasakit na ako, dawaton ko ka na. no. Dili ko sila tugutan mo pasakit nimo. Andam kong kalimtan ang tanan tungod galang nimo. Wa ba na nimo makita? Ako ang naa sa tanang higayon alang nimo. Ako ang matuod nga nagmahal nimo. Kano sa ba nimo bukhon ang imong mga mata? Jude! Let's go. Jude! Dili ko mo biya din nga dili ka kauban. Let's go. Jude! Jude! Ayaw ko kuruyab! Buhay ko, Jude! Jude! Sa pa! Dili ko! This time, Jude! I won't take no from you, Cecilia. Jude! Nang milang! Nang tabangin ko nang! Cecilia. Nang milang! Ay, nagkukulihan! Usap mo! Nang, diha ka lang gutob. Diha ka lang gutob. Nga naman yung ay, nagbinirahay naman mo! Nang, pugso ko sa pag-attitude, tabangin ko na milang! Ay, ha? Diha ka lang! Hala, nasuko ka na ko, Dog. Ay, una bang higayon, gisakan ko ng magtibog, Dog. Action ko kayo, boss, ay. Kung dili ka gusto masuko ko nimo, pahawa sa kagyanan. Nang, Kuha ang mga butang ni Cecilia. Kaya isa kay kusya una sa sakinan. Ay, Jude! Ay! Ibutan ko! Nang milang! Nang tabangin ko, nang! Ay, sa auto magtabag na ay, nausap ako. Kuha ang mga butang! Ay, santisima. Ikaw ba ang mga mo, Dog? Ay, kaisog ba ni mo? Nang milang! Tabangin ko, nang! Ay, naunsa naman niya. Santisima. Ni Alma Sine. Unsa may pambuhaton. Si Sir Andro ya. Ay, si Sir Andro. Tawagan ko si Sir Andro. Pero tingali magkagupot sila din kung tawagan ako. Musamot ka samak. Sa may angin ako buhaton na ni. Ay, alagalibog na ako. Tabang nga langit. Dilig ko! Jude! Asa mo dadahan nga kumulo-ibon nga asawa. Away from you. Andrew! Pagawa sa siya. Ngano? Wa ka magkinahanglan niya, dili ba? Busa ako na lang siya. Wapo ipanghatag ang ako asawa. Busa pagawa sa siya, kikan siya masakit. The moment nagipasakitan mo siya, ako na siya. Nagpaubos ko. Gitugtang tikang pakasan siya. Apan imo siya gipasakitan. Bawion ko na siya gikan nimo. Bawion? Ha? So it's true, all along. May relasyon kamong duha. Oh! And so I'm taking her away from here. Ako paghihapon ang iyang ba. She is legally married to me. Busa ako ang may katulad si Cecilia. Now, let her out. Pagawasan ko gikan din ni Jude. Pagawasan ko ba? No! No! Gawa, Cecilia! No! Ayaw ko po sa yun! Dili ka atrasan! Really? Ha, ayaw kalimot nga sampid ka lang ining baya. I don't! Pero sa kong pagbiya, dadun ko ang labing mahinungdanong tao nga niya din ug kana mao si Cecilia. Ang labing minungdanon alang kanimo happens to be my wife. Ug dili mo siya mahimong kuhaon ako. Over my dead body! Pues, makigkamatay ko alang kang Cecilia. Kalimtan kong sa taas nga panahon, nahimo ko ikaw ang igsoon, Andro. Shit! Nagtinutukay sila sa Jude ug Andrew. Nasayod ako sa mamahimong sunod ka mahitabo. Magkakupot na usap sila. Pugson ko og tuod kining pultahan sa sakyanan. Sa pikas ko moagi. Kinala makagawas kong gikan ini. Ayaw kong pugsa, Jude. Dako ka nag-agdahimong sa nako. Ang bubong sa nga nahimo ko. Maulang mahalon ang babae nga wa nimo hatagig pili. Let her out! No. Andrew! Jude! Gusto na! Oh. Igo na, Jude! Cecilia, yun ang may gawas kagikan sa sakinan. Mubiya na kita gikan din Nangantis mami nga malimaos nimo ug dili ko makatugot nga may daw ta mahitabo nimo.
Lakip na sumabot na tong anak. Oh, Sultihin si Andrew sa matuod. Wa tay relasyon, Jude. Dili ikaw ang amahan sa kong gisabak. Cecilia, ihatag ko nimo ang tanan. Lakip na si mong gisabak. Magpalayo tagi ka din eh. Magsugod tag bago kinabuhi. Mangitatag dapat din. Huwag bisan usang anak kailan na to. I will make you happy, Cecilia. Please. Saka nagbalik sa sakinan. Mamaya ta din eh. Sige na. Jude, Cecilia. Nga naman. tungod kay andam kong atubangon ang tanan, Jude. Dili ko mahimong mo ikya sa mga problema nga akong gisagupang karon. Cecilia, I will face it with you. I'll be there for you. Nasayod ka ganyan. Salamat na lang, Jude. Apat pa sa'yo ba ako? No. No. Nabati mo na siya. Mahimo ka ng mubiya. Let's go, Cecilia. Cecilia, nasayop kasi mong hukom. Ako ang mas nagmahal nimo. Ako ang mas naghatag og importansya nimo. Come with me. Cecilia! Cecilia! Magpaabot ko! Nasayod ka kung nasa ko ng pangtaa! Cecilia! Diha ka. Andrew. Sugod ka rong adlaw. Dili ka na mahimong mugawas pisan dinis sa lawak. Nagkasabot ka ba? Andrew. Gipili mo magpabilin uban ako. Pues serbisyuhan ko nimo. Ikaw na ang muandam sa tanan kong mga gamitonon. Muliho ka sigon sa kong kabubuton. Gikuha ko na kanimo ang imong katungod. Andrew. Lakip na ang imong pagpanganak. Tinhi ka lang sod sa akong lawak. Conrado. Unsaon ko sa pagdawat kining tanan. Mahal ko kayo ikaw. Nasayod ka yun ni Ana. Ikaw ang akong kinabuhi. Ug si Andrew. Ug karon, imo na kong gibiyaan. Magbayad ang nakaingon nining imong kamatayon. Panilngon ko sila. I'm sorry, Papsi. Nasayod ka kung saan ako kamahal si Cecilia. I was willing to give up everything alang niya. Apan mas gipili paghihapon niya si Andrew. Kung dinhi mo lang unta na ako gipakasal si Cecilia, dili unta maingon nini ang tanan. Apan mao di ay. Tungod kay dili na ko ninyo matuod nga anak. Gusto ko mutanaw si mong hahiapan. Gididaan ko ni Mami. You know I love you, Papi. Kanin yung duwa ni Mami. Kanin mo ko mas labing soul. Ako bisan makausap ka pati. Nga dili ko mo matuod nga anak. I'm sorry for everything, Popsy. Condolences, Mrs. Madrigal. Thank you. Thank you, Mr. Chan. Thank you for coming. I'll go ahead. Mami,
Unsay imong gibuhat dinhi? Gipasidaan na ta ka nga dili ka mahimong muduol sa haya ni kontrado. Kahit kagyud og o. Mami, please. Bisan karo lang. Bisan mag-ausa lang, please. Gusto na ko masudog si Papsis katapusang hikayon. No. Please. Kung dili ka gusto maghimo kog eksena dinhi, gawas na. Hatagi og respeto ang haya sa taong nagsagop nimo sukad sa imong pagkahimugso. Kinsa ang matuod ko, inan. Gusto ko masayop. Wa ako masayo. Mami, please. Pugoso ka gid. Pues, sige. Anak kag usa ka babaeng nawad-an sa maayong pang-isip. Nalabyan ni Conrado ang imong inahan sa daplin sa basurahan nga naghimugso kanimo. Gibutang ka lang niya sa daplin tupad sa mga basura. Hinungdan nga naluoy si Conrado nimo o gikuha ka niya. Dili ka na tinuod. Mao ka na kamatuoran. Puguso ka masayod sa imong gigikanan, pues. Mao ka na ang kamatuoran. Anak kag usa ka buang. No! No! Dili ka na tinuod. No! Karon, nasayod ka na sa tanan. Wa na hinungdan mong pakita ka pa namo. No! No! Dili tinuod nga ang tanang gisulti ni Mami. Gisulti lang kato niya tungod kay naglagot siya nako. Dili tinuod nga anak ko sa kabuang. Dili kini tinuod. Ah! Tinuod man nga dili ko nila matuod nga anak. Apan dili ko anak ug buang. Dili! Dili! Dili ko ninyo mahimong gubon tungod lang nini. Kuhaon ko pa si Cecilia ug ang umabot na mong anak. Ako ang ilon nga amahan sa iyang anak. Ako ang mga amahan ni ini. Mahalon ko ang bata ug pakasamahon ko nga gikan gid sa akong dugo. Mahalon ko ang tanang gagikan ni Cecilia. Usa kuhaon ti kagikan ni Andro. Paabuta ko Cecilia. Kuhaon ti ka. Guard, batay tarong ang gate, ha? Ayaw gid pagbiya si mong poste. Nagkasabot? Yes, sir. Di ka mahimong mapasuho din ni bisan kinsa. Og dili ka usab mahimong pagawas sa mga tao din ngawa nga kung pagtugot. Yes, sir. Og labaw sa tanan. Dili mo na pasudlon din si Jude. Yes, sir. Nagkapiyak na si Randro. Isira ko nagbalik ang gate. Pita. Kagumpot pa ni Baya, oy. Bago pa ganing mibiya si Randro, mibalik mo na yun. Ay, may nakalimtan tingali. Akong lilion sa gate. Oh, dili mo na sa kinan ni si Randro. Kantog-tsuod mo na. Ay, saon man ni Ron. Makalagot. Huwag yapon abli sa gwardya ang gate. Shit! Manaog ko. Guard! Unsa ba? Huwag ka makabati? O natuog ka na sa imong poste? Abli ang gate! Musod ko! Sorry, Dok, pero hugot ang mando ni si Randro nga. Di nakapasudlon din sa mansyon. Unsa? Apan doon nagyapon ko yung mga butang diha. Busablihi ko. Kuhaon ko nga kung mga butang. Sorry, Dok. Si Randro lang niya pagkiksulti. Buisit! Gusto kang gubon ko ng gate? Dasmagan ko ni! Dok, ayaw taon. Ako na ikisabot.
ba ni Madam ug ni Sir, Dok? Day! Day Cecilia! Day! Namilang. Ay, Day! Naasidok yun si kawa sa giaway ang kwarta kay wala pa sutla. Ikaw rin makabadlong anak niya, Day. Ay! Naunsa naman ang bata. Ay, nausap naman pamatasan, anak. Ang batasan, grabe na yan. Mura mag-bayulinti na jud ka ay. Pero, gibaoran ko ni Andrew nga, dili mo gawas dinis iyang lawak, kung dili ko niya pagkawasan ng... Ay, naunsa naman niya. Huwag man bito si Sir. Galit yata lang to, Debe. Ay, banggaan o niya kinuon ang get. Dako kayo ng problema na. Oh, unsa? Ipante ka kutob sa lima. Uno. Dos. Tres. Tinuod pa ka ni. Cuatro. Ang bida, uy, ako may makompromiso sa kanyang pamilya, ha? Abliha po tahan sa gate na itong. Pero, Day. Sige na, ako na'y bahala kang shoot. Pero, ma'am, matod pang Sir, why may mong mugawas din, nga di siya may basayot. Pagkagsultihan ko lang siya, tungod sa gate. Sige na, abliha po tahan sa gate na itong. Sige na itong ay, ablihin lang gate. Basta ha, kamoy manubag, ha? Ay, sus, unsa man. Dili man tawag saba, pagdali diha, ay. Sige, sige. Cinco. Miablan ang butang sa gate. Oh, si Cecilia. Siya ka na may gawas. Cecilia! Cecilia! Gawasan ko siya. Mahal ko! Shoot. May gawas ka. May gawas gidaalan ako. Shoot. Dali na. Mamiya na kita din eh. Shoot, lakaw na. Cecilia, dili ka ba mo ba na ako? Shoot, please. Ayaw ko pang imo kaugalingan, tungod lang na ako. Mahal di ka. Ug mahal tasab ka. Sakitan ko nga makita kang hinahinay nga di ko pa ang imong kaugalingon. Please. Kung tinuod ka nagmahal ka na ako, hunong na. Ikalipay ang akong kalipay. O ka naman ko si Andrew. Cecilia. No. No. Andrew. Uhiin ako. Dili ko. Masugat ka pa nga mag-uong ko. Cecilia. Ubali ko. Jude. Aday Cecilia! Naluay ko niya na. Manmahimo pa lang. Manmahimo pa lang nga itakli ko gato niya nga akong pagbati. Manmahimo pa lang. Ano sa maniya? Dali una, sulod na dire! Lisod na kung maaptan na Sir Andrew nga ni Akademi sa gawas. Tigali pa sa kita na sa kaniya! Namilang. Tita. Oh, my. Wala na si Tito Conrado. I'm so sorry for your loss. Iha. If there's anything I can do to ease the pain, just tell me, Tita. As a matter of fact, aduna, Monique. Unsa ka na, Tita? Gusto kong makuha mo sa hingpit ang pagbati ni Andrew. Aron sa ingon, makapaus usab si Andrew sa ilang gibuhat nga niya. Kana lang? Di na kinahasugoon pa ko nimo sa ingon, Tita. By all means, kuhaon ko gid ang pagbati ni Andrew. Gusto kong mawa na sa hingpit si Cecilia sa among kinabuhi. Ug mahitabo lang ka na kung mahog na ang pagbati ni Andrew diha nimo. That's so easy, Tita. Don't. Leave it to me, Tita. Mami. Oh, here comes my lover boy. Ikaw may unfinished business pa yata. Mahimo ba, Monique? Yata sa haya ni Papsi. Why? I'm just reminding you. Aron man sa labong, di wasunta ang wana tumahuman.
I'm sleepy. Kung nagduka ka, mahimo ka na mo pa uli. Salamat sa mo pagani. Ouch! That's mean. Di ba ba imong hindi lang ko matug sandig sa imong ligon nga baga? You can't do that here. May mga bisita. Huwag nakailas-las kong asawa. Nga maluibon? Oh, vets, they did not know. Kung makita nila karon nga nagsandig-sandig ka na ako, people might think, nagibuhat ka to ni Cecilia, tungod usab na ako, na may kabit ko. Dili pagod tinuod. Oh. How do you call someone like me who sleeps with you in bed? Wa kabisan makausa, makatug uban ako. Okay. Rephrase. I didn't sleep with you. But you humped me in and out, making me moan. So how do you call me in your life? Nothing. Ouch! Magbayad mo. Human unya sa lubong ni Papsi. Sugdan ko na ikaw sa pagpaningil sa nako mong utang ka na ako, Cecilia. Mahayan mo kung anong nakaila pa ko nimo. Ug mas gipili mong natungtuhon ko. Shit! Shit! Kaya magitugutan kung palang akong kagalingon nga ma... Shit! Bullshit! Nakabiya na si Andrew sa mansyon. Gusto ko kayong sudlon pagbalik si Cecilia. O kumbensyon siya pag-usap nga muuban na ako. Pero man naman, ganun nagpagahi ka man, Cecilia. Huwag ka mahalan ni Andrew. Ganun ipamukos mo man ay mong kagalingon sa taong huwag maghatag o bilin ni mo. Samtang ni ako. I love you with all my heart. And andam kong mahal ka hangtod sa katapusan pinitik sa akong kasing-kasing. Apan ikaw, ganun mas gipili mo man nga mahalon si Andrew. Ako na lang unta, Cecilia. Ako na lang unta. But I'm willing to wait. I will wait until the day you will see my work. Katapusang napiis sa imong haya, Conrado. Katapusang higayon nga ikauban, anak. It hurts me so. Huwag ko masayod kung unsaon ko sa pag-ama nga kong kaugalingon. Aron dili na batingon ang tumang kasakit. Kaya mo nang sumabuak ang akong kasing-kasing ng imong pagkawa. Nasayod kag yun kung unsa ko ikaw kamahal. Hinungdan, gipisan pa man kung may mga hukom kang dili ko makauyon. Apan wa ako makaako sa pagsumpan niini. Apan karon nga wa ka na. Palo ako. Apan panilngon ko ang hinungdan sa imong kamatayon. And I will make sure that she will suffer. Andrew, Karon ang lubong ni Papsi. may mo pa kong matampong, please? Wa ko ikaisipang nga kapamilya. Busa dili kinahanglang ana ka sa among paghatod niya. Andrew, Sigurado ang dili ko mabalitaan yung bigawas kag gika dinhi sa lawak. Papsi.
Di ba niya akong ipaymangno ni mo nang bilang? Magkaduha mo lang pakanunso sa kaadlaw si Cecilia. Pero, sir, That's an order. mapas na ba yung taon na sa Cecilia? Parehas na hapon. Magkatod ako niya. Pagkaon, good. Kung may problema ka sa pagbuhat sa kung gisugo ni mo, the door is wide open for you to leave. Oh, sir. Ah. Hihihi. Talong taon na Cecilia. Uy. Ay, sa ato pa. Kunya ba nakukunto na sa siya pagkanon? Hala, oy. Kagutom ka ni Ana, no? Mapas na ba yung tawon? Unsa ka higit pa nga, ana? Unsa kay gustong kanong na ng bata? Ay, unsa may dangatan ni Desilia ining panimalaya ay nga wa na si Sir Conrado nga makalaban niya. Kontrado. Kontrado. Popsi, Tita, Tita, calm down. Dawatan ta na lang ang kamatuuran. Wa na si Tito. He is now resting peacefully. Is resting peacefully. Hapan ako. Di ko mahimutang hangtod nga dili ko kahatagan hustisya ang iyang kamatayon. Of course, Tita. Kinahanglan magbayad ang mga sadan. And I will support you on that. Thank you, Iha. Ginaagad sa akong kiliran. All the time, Tita. I'm just right here. For you. For Andrew. Oh, well, kita na lang ang niakaroon din niya atubangan sa lubong ni Tito. I think we should go now. Let's go home. let's go, Mami. Come on, Tita. Hold my hand. Yes. Let's go home. Sugdan na nato karong adlaw ang pagpaningil sa nakasa. Of course. Let's do it with passion. Hala, niya na sila. Nauli na si Madam ug si Sir Andra. Ay, hagikulbaan naman ko. Hikulbaan ko na sa posibleng mahitabo. Ay, hitagbuon ko na sila. Let's go, Mami. Manood na ta. I feel so empty. Oh, I understand you, Tita. If you want to cry again, you can use my shoulder to cry on. Madam! Sir! Oy! Ni alagi ni si Jack! Kaya ano? May problema ka na ako nang? Ako? Ay, wala oy! Nga lang problema man ko. Oh, lagi. Okay, tayo na, Andrew. Ay, manood na kita. Tita, let's go. Let's go, Iha. Oh. Hay na bang demonyeta? Ensada? Do, si Cecilia. Hala, oy! Kaanghilon og dagway ni Daicelia. Do, don't be deceived by the look ng Milang, cause it's really deceiving. Oh, ansay nga sa ngalan! Do, let's go, tita. Musod na ta. Biyaan ta ng tiguwa nga ignorante. Let's go, baby. Ay, hala. Kung nakakapyot sa bukto ni Sir Andra. Wakas! Hala no? Unsa kay mamahimong linugdangan ining tanan ron. Ay! Ang ako lang kung mukalit sabtok abot si Duk John. Kubot pa unya nis lukot kung mamuko sa sabtok sod. Nakakaon man ang tako kanina, pero kibati na sab ko kagutom. Nagsigig taguok ang akong tiyan. Gusto kong mukaon. Nangitang akong tiyan o kaslong. Lami ka ikaw o manggang hilaw. Nanang milang, may... Mami?
Nagpahayahay ka din samtang ako? Maria! Mami! Mami, ang akupok! Mami! Ayokong sabitan, mami, kay dili ko ikaw anak! You're nothing but a hawk! Kakato ka! Ikaw ang hinungdan sa kamatayon sa kumbana! Ikaw! You think ba na ako ang imong hilak-hilak? Ha? Mami! Ang kakato ka kasama ni mo. Angay lang mo balik sa kundiin masyagigan! Ang akuptiyan! Hoy! Bagag na! Andrew! Hoy! Basta ka! Nagkupot-kupot naman ka sa paa ni Andrew! Palayo niya! Bagag na! Abalik kayo! Kunoy ang akupok! Agaloy ka! May sakit ang akatiyan! Andrew! Andrew! Akatiyan! Andrew! Wow! Tanawan kita! Midugo ng iyong baba! Andrew! Stop calling my son! Andrew! Stop! Andrew! Oh, Shit! Ang bagagnaw! Nag-ako ka pa sa pagkakot ni Andrew! don't touch her! Andrew! Mula ba ganin yung bagagnaw? Huwag makasasa nga babae, Andrew! Nobody touches her except me. Usagos, What? Unsa? leave my room, mommy. Monique, now! Andrew! Andrew! Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pamasumpay natong sugilanon, Sicilia. Tagsuwat Marites Parba Albores, o sa direksyon ni John Puanes. Musika gipahaom ni Joel Vince, recording editor Randy Tayan, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama.